sa uh, ilang payment by sa interest ang pagbayad medyo murag lisod kay kurang ipagi sa online mga ba. Ayos kan QR code nila pala. Pagi sa online niya ingani pareha niya mong giatubang karon nga lisod kayo ang signal. So usa ni sa mga sa akong tanaw dili dili siya friendly nga pag-welcome sa kini nga Cebu Zoo. Ano sa Manila Zoo. Buenos dias mga bay. Karakin nilo atong tanan live ta karon diri sa Manila Zoo. Atong tanawon kung unsay nian nato diri karon. So at kuyugi ko ninyo. Tara, let's go. Dire bay pwede mo dire nga maglingkod-lingkod dire kung mag-snacks mo.
Sa dili pa mga bay samtang nalingaw mo og tan-aw sa mga animals nga akong gibidyuhan sa Manila Zoo, muhatag lang ko og gamay nga opinion sa akong naobserbaran sa Manila Zoo. So far mga bay, sa akong naobserbaran sa dito sa Manila Zoo, kay ang iyang entrance medyo hassle no og gamay unya. Doon naman ko ubang mga bay nga dili kayo komportable sa kanang pinaagi sa internet. Pero doon na naman hinuon sila ikuan kining kanang ipaagi og cash, pero magagi atong murag machine nga medyo kutisad. So murag nakapahibong na mo nganong dili naman lang i-considerar nga literal na lang gid nga dawaton og cashier. So wakay mi ka gets by no. So mo na bay sa mga entrance mga bay medyo nakasulan min unya. Ang ako sang concern ang iyang fans mga bay kay murag wala kayo ma-relate sa Manila Zoo. So dapat gid unta nga doon nagi kanang art sa nature nga kinahanglan ma-relate gyud nga ma-feel na to nga nata sa zoo. Kay dunay mga uban nga mga bisita na to nga mga kuan kining mga turista nga makaobserbar nga bisan ganig kami nga Bisaya lang, medyo doon na may disappointed mi gamay no unya. Dunay ka ng mga kuan gibutang sa atubangan nga usahay mag-expect nga na anang manana pa sa sulod, pero wala day usa na niya na ang hippopotamus o ang zebra. Pero naaman ang katong kuan katong mga Bengal tiger, katong lion o uban pa niya. Ang wasan kayo nako maganahi kay dunay mga playground sa mga bata. So para nako murag minus na siya mga bay kay makabalda ni sa kuan sa mga estudyante nga mga dito for educational purposes unya mawagtang sa passing kay magduwa-duwa naman hinuon nga mga bata nya. Medyo crowded kay siya bay nga mura ni siya naho nga merkado ang Manila Zoo. So dapat silent gid unta nya. Doon na pa dyan kanang mga sounds nga gipatukar. So dapat mga bay nga kung zoo gani wa gid unta ni siya mga sounds nga kanang murag saba kay dito sa sulod kay makakuha ni disturbing kayo ni sa ilang mga kuan sa ilang habitat sa atong mga animals. So far bay kanang murag kanare ako nakita nga kuan nga dili maayo sa kuan sa Manila Zoo. Sa akong paggraduan ni sa 1 to 10, muhatag lang ko og 6.9% ang akong paghatag og grado sa Manila Zoo. Kinahanglan pagid siya og improvement nga ayo punta nga ambot og nagpakabana ba niya na ang LGU kining DENR og ubang ahensya sa atong gobyerno nga related sa pag-atiman sa atong mga endangered species diha sa Manila Zoo. Dire lang ko to mga bay, daghang salamat og rock and roll natong tanan mga bay.